Di man makuha ang sunset. Balangoy na pagbalik. Ate siya. Pabalik ba? Ay, di gayahin na ko. Tantang mo lubot. Isa daw? Uy, matukok na dito. Dito! Dali, dali. Dali. Ano ba ayun mo? Walang nga bro, ano ba? Ato gikan sa laom. Ay, view ba? Buwan nag-sunset. Oh, no. Arjit. Papa! Sakit kayo, Tel. Wala pa pa. Wala papa. Wala papa. Kita ay. Hala. Agoy, wala papa. Wa kita. Kita. Kita di ay. Orti pa kayo, dili mo tunog kay na ako na inaaya, tanom. Gay palango yan apod. Go Yukins. Luoy na kayo liog ni Papa. Na, parehas liog ni Yukins. Awa Yukins be, awa Yukins be. Awa Yukins. Ilan. Ilan. Bugos na. Wala mo yun, sige. Ay, magtili kapay. Tilog ka mo. Ingat mo na. Sige. Tilog ka mo. Next na, go. Nag-practice ka. Wait, saka naglangoy pa si Yukins. Uy, tiil. Uy, nakainom na pa. Kamot, tiil. Kamot. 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 Sarun. Tingog, may puso ba to? Ta, murag ikaw gipaabot aron ta. Man, boy. La, Yukins, go. Bak mabaw ng bigla. Langoy ba musundog si Jack? Parat. Parat. Palat. Palat be, palat. Palat ka kilong. Palat ka kilong. Aratis, ayo, kilawan manon. Ibang parat. Ay, patay. Lami kay pataob siya, no? Paano na ba? Lami, o kung ano, kanang musulod na ang tubig. Napo saan? Sugam si Pag-Killer. Kasi, kisa man. Balik ang may sa tiya pa yung apo. Ano man? Oh, ikabuhi si Tia. Una na po. Tatlong. Wala syudad daw. Sorry. Burak dati makita. Black beauty. Ito kay background. Asa ni?
Ay, klaro. Tungkol sa kuwan ba? Tungkol sa... Di ba ka? Tama, hawak mo muna yung backyard. Tama, muna na eh. Ay, bigay, gina. Uy, wala naman space ka dahil. Ito, sa ito. Ito, sa ito. Ibang na ba?